adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Karon ang ika-25 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 9 bersikulo 30 ngadto sa 37. Unya mibiya sila ni adtong dapita ug mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mahitabo kun hain siya, kay gisultihan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao ug patyon nila siya apan madbanhaw tapos sa tulo ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila apan hadlok silang mangutana kaniya. Miabot sila sa Capernaum og sa nakasulod na sila sa balay gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Unsa may inyong gilalisan dito sa dalan? Apan wala sila mutubag kay naglalis man sila kun kinsay labing dako kanila. Unya milingkod si Jesus og iyang gipaduol ang napulog duha ka tinun-an og giingnan. Bisan kinsa nga buot mamahimong labing dako kinahanglan nga magpaubos og mag-alagad sa tanan. Unya gikuha niya ang usa ka bata ug gipatindog sa ilang atubangan. Giagbayan niya ang bata ug miingon siya kanila, "Ang mudawat sa usa ka bata nga sama niini tungod kanako, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako wala mudawat kanako lamang kundili kaniya usab nga nagsugo kanako." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.